Sugda na karong Hulyo 1 ang pagpananom sa mga binhi ug mga liso alang sa sugbusog sa eskwelahan. Bisan og bisi ang mga magtutudlo sa pagpangandam sa mga module sa mga tinun-an, andam pod ang mga tungaan sa probinsya sa pagpatuman sa sugbusog program sa lalawigan sa Sugbo. Pila ka semana human sugdan ang pagpananom. Sugdan na usab ang first round sa evaluation. Ang mga superintendent sa mga lain-laing school district sa lalawigan mitambong gayud sa Caravan of Provincial Government Services aron dawaton ang ilang mga seedlings gikan sa Kapitolyo pinaagi sa Provincial Agriculturist Office. Ang maong mga seedling gihatag usab sa Department of Agriculture ngadto sa Kapitolyo isip kontribusyon niini sa sugbusog nga programa sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong mga binhi sa mga utanon mao ang ilang padaghanon ug pasanayon sa mga magkadaiyang garden sa ilang mga tunghaan. Pag-ingon sa ato ang gobernador na atong i-appeal ang DepEd sa Sugbusog. So, walay duha-duha. Ningon yun ko ni ko na yes, go. Maayon yun na appeal ang Department of Education. Pahimangno ni Gobernador Gwen Garcia nga dili gayud magpadugay-dugay pagpananom aron makatubo na ang ilang mga binhi ug makabunga na. Aron inigtuyok sa mga evaluators, makakuha sila og maayong grado. Siguro agyod na makaapas mo ana kay makaapektar na sa inyong score. Doon ay LGU nga nag-judging, wa pa makapangandam. Karon kay ningon ako, mang-inspeksyon ko, sus, dali-dali, andam, pwerte na ninduta. Nakadawat usab ang mga hepe sa kapulisan sa 4 distrito ug mga binhi ug liso nga ilang gamiton sa ilang pagpananom kay dili lang sugbusog sa eskwelahan ang mahitabo dinhi sa probinsya apan aduna usab sugbusog sa istasyonan. Kini tungod kay ang mga kapulisan mananom na usab sa ilang istasyonan sa pulis. Ato sa Caravan of Provincial Government Services didto sa lungsod sa San Remigio, nakadawat usab og mga vitamins ug food packs ang mga barangay workers sa 4 distrito ni adtong Miyerkules, Hunyo 23. Ang mga kabataan nga baldado ug adunay kakulian sa panglawas, nakadawat usab og assistive devices nga gitawag nga pedia wheelchair. Ang mga hamtong na nga mga baldado nakadawat og lain-laing mga assistive devices sama sa cane, quad cane, walker ug crutches. Nang apod-apod usab og agri-fishery insurance claims alang sa mga mag-uuma nga nakahiagom og kadaot sa ilang umahan. Pasidungog sa best performing LGU sa Bugasan sa Kababayin-an sa 4 distrito. Si San Remigio Mayor Mariano Martinez kauban ang mga opisyales sa 4 distrito mipadayag sa ilang suporta sa mga programa ni Gobernador Gwen Garcia ug sa mga pulisiya niini dinhi sa lalawigan sa Sugbo tungod kay ilang nakita nga mulaban gayud si Garcia alang sa kaayuhan sa mga Sugboanon. Purot yun ako kapilit sa atong gobernador. Bahid na issue ba sa OFWs. Nilabanan yun niya ang mga katawahan. Labi na ang mga kanang powerless o speechless. Kami ni Lungsod nakapasar ng resolution in support. Kanya, ako naging kasulti na we are supporting you in this law tungod kay we know that there is no personal interest kung dili ang kayuhan na yun sa atong mag-eksunan ang imong ipalapit. Si Gobernador Gwen Garcia subling mipasalig nga buhaton gayud niya ang tanan nga makapadangat sa serbisyo ug mobarog alang sa kaayuhan sa matag Sugboanon. Ako na gihimo nga tulungan mo na mulibot dito. Kung mahimo, akong kagkatong na ginalay ang bukid. Laguyon, abilan noon, sakay ko. O pampo, nagtus ginalay ang isla. Kaya kinahanglan, makadungog ko ninyo. Makakita ko sa inyong kahintang. Nga sa tanan, igayon. Ipatigbabaw kayo ang kaayuhan sa katawhan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.